Sa man akong bana oy. Wa siya huna-huna ba? Wa siya huna-huna sa mong kinabuhi. Wa siya nagtan-aw sa kong kahimtang. Para hapit na akong mga anak. Wala man lang gani andam bisag kwarta na lang or unsa mga gamit sa bata. Wa siya huna-huna sa pamilyado ba? Among balay nagainani nangaguba wa siya. Wa siya kanang huna-huna nga. Pandayon ako ni kay nana ko'y mabutay nga anak. Akong tarungon ning balay, hinluan ako kay luoy akong asawa. Wa jud sunahon ng gibheart. Ang nauna ana niya, lakaw-lakaw hala. Bisag asa mugsigig suroy-suroy. Wa jud niya ginaon grabe ka pait akong pag-anto sa ning kinabuhi, di lang jud punta. Nabuntis ba dili ko na inani akong kinabuhi ba. Bisan lang ang bata lang gyud untay tagaag focus ba kay kabalo man ko nga na siya lain. Walay problema sa ko, okay ra kay na sa ko bisan pag na siya lain. Ako lang ang bata lang gyud. Bata lang yan tayo, importante dili pa feel niya nga kanang walay amahan. Okay raman sa kuha ba? Di na kung dili na siya sa kuha na. Oy! Gihard! Asa man ka? Sa may labot ni mo, ikaw pagpuyo kay buntis ka. Paon sa kutong isa kay dugay may ba nakita ato. Dalon ako dire kay para na manghinlo dire kay ikaw buntis man ka, wa man kakapanghinlo dire. Di man buka kalakaw-lakaw. Alangan naman mauban ka sa kuha. Ya lang ka pagpuyo lang da kay buntis ka, dako na imong tiyan no. Paon sa ako isa kay gimingaw na ko ato. Dalo na pud nimo dire. Nga ka maldita ato, amura man to koy respeto nga pagkababae. Di ka maulaw. Pagpuyo diha kay pasilhikon ko sa tukaran. Lakaw na ko. Ano yung balay, babe? Kabalo ka akong asawa, desperada kayo. Paluto, paluto ako na ko itong asawa na turon niya buntis. Paluto na ko siya. Ayo! Relax sa lumi. Ay, lingkod sa. Ayo! Mangita sa taglikuran. Ayo! Ayo! Bem! Bem! Paglungag ko diha, Bem! Bem, paglungag sa gudto ka na. Ayo! Ayo! Paglungag ba? Ay, may bisita. Ayo! Ako pa dyan paglungago ni mo, Gibhard? Wala ka nagtanaw na ako. Maglisod na mga di kong tindok. Ako pa dyan kuan-kuan. Ikaw atiman na mong bisita. Kay mo na. Alam mag ako pa mo atiman na. Nama day, bisita nga mo ipaate mo ni. Naunsa man ka? Oy, paglungag ba? Paglungag. Ayo. Paglungag ba? Kung ginanaan, Gibhard, ay kung kuan-kuan na kay... Ikaw na nga, Bit. Ikaw mag-atiman na. Basig. Ay kung kuan-kuan na ni mong batasan, ha? Ikaw nagdala-dala ng babae na. Ikaw atiman. Ay pag ako pa mo atiman na. Ako ang kabit. Baga ni Mugnaw. Ay kung taas-taas yan ang tingog, ha? Di ka kakaog wala ko. Kana mga gamit nimo ako'y nagpalit anak. Tinuod lang. Og wala ko. Asa ka mangitag pang gamit nimo? Basig maghubo ka dalan magagyagi. Pagtarong. Ayo. Ang deliver nga bulak na ma'am. Sir. Ay kung kuan-kuan na, Gibhard. Hulata lang mahuman ang akong pagantos. Manganak lang ko, maplastar na kong tanan. Natugag di ta kakaya biyaan. Uy, pag sure lang yun. Kaya ako nag-antos, grabing inantos na ko sa mga ultimo pagkunan ning balay, dili kakatiman kay una-unahon ni mo na imong kabit. Pag sure lang yun, unya, mahuman kong panganak. Mulayas ko dito kag di ta kabiyaan. Paguban mo na imong kabit. Kamay paguban. Ikaw buhi anak niya. Na, mayon pa, mas maayo, lakaw na. Ay nagpaabutang nga mga nakpakamahan ay pa imong kaugmaon sa bata nimo og sa imuha. Lakaw na samtang napay oras. Kay para makahigayon me. Ha? No. Ay napadugaya. Lakaw na. Na may dalan wa man kagipugngan. Ang dalan dako. Ha? Naman kay swalo. Pwede na ka mo lakaw. Sina? Lakaw na ba? Hey. Oh, Wala pa naman siya. Babe, sige na go. ay sa ako sang Alis kasapan. na ito. Sige na ba lakaw? Ikaw ba ma? Di ka mo lakaw ron. Lakaw na ba? Kaya na niya mo. Usa may Uy. usa pa may dugayan nimo diri in town. Oy. Wala ba? Karon na. Di man gyud ka panday o di ka kasilhig diri, dapat mo lakaw na ka. Ha? Lakaw Lakaw na. Binak kinahanglan nimong bayhana ka. Palayason ako nimo. Palako na ko nimo karon dayon. Una na Gibhard, human ako nimo gipahimuslan, human ako. Karon ka kay ngun ni nana sa kuha kay nani nako dili nako kapanghinlo aning balay. Kabagara ba ni Mugnaw no? Mo na inyo ha. Kamong mga lalaki mo. Mayra mo spermero magminyo mo buutan kay mo. Tanan himuon ultim buntag sayo magmata, magluto, mag init og tubig, mga huy manghinlo tanan-tanan manglaba. Himan-himan magkadugayan, mabuntis ang asawa. Kabalo ka kung sa himuon, pasagdaan na lang ka. Hala pagkaon niya sa una. Pagkaon na be, pagkaon na, pagatiman. Ako lang labaan na niya karon nga
nagburot na, nagburot ang tiyan. Wala, nangita naglaing kabit. Nangita naglaing babae nga pahimuslan. Ikaw, day. Nagtuo ka? Pag mahumangkag pahimuslan, nagdi ka biyaan? Ambot lang, ugunsay. Dagway ni mo maabot ang panahon. Tanaw na to. Di ba mo iyong kag tinod ang akong gingon? Mayroon ng spermiro ng lalakihan na. Buntisan ra ka, pag mubuntis, maburot ka. Biyaan na ka, padalaan na po kag laing babae. Timan akong gingon ni mo, di ba? Maghilak kag dugo, kanay mong sipon og luha. Magabot na, tungudan ng batasan ng laki ha. Mayroon na spermiro ron, kay sexy pa ka. Guwapa pa ka, di pa ka, murag, kuan na imong lawas. Tanawag mabuntis ka. Wala mo kung nikuan nga. Ang akong bana nagdalag babae lain. Nagdalag kabit. Ikaw, kabalo ko, ikaw kabit ka. Pero ang ako lang, imong kaugmaon. Mayroon na spermiro. Patiman di ka magmahay. O, mintras sa'yo pa. Ayaw nagkuhan na naguban-uban na. Bulag na na. Kay, makaingon yung kagtama itong giingon sa iyang asawa. Huwag problema bisan pag nagdala nagkabit diri. Bahala ka. Tinuda ako ah. Hijud ko madalaan ang padiscourage nimo sa ko kay kabalo ko magyatiman kog maayo ni Gibhart. Kabalo ko unsa ko kalab ni Gibhart. May magmaminaw ko sa imo. Oh, nawa? Palangga kay kuniya. Palangga pod ko ni. Kung mulakaw ka, lakaw na. Ayaw na panamay laing tao. Ha? No? Tama jud na. Oh, lakaw na. Wa kay pulos. Kasi may pulos. Mayon lang kagulay pulos karon kay ano naburos nako. Nana mo ha. Sige, pagkagwanta di ako magkuha na ninyo mong batasan na mula ka mo ko. Iko papugong imo eh. Saka. Mulakaw na ko. Mulakaw na ka? Malayas na ko, Ay, thank malaya. you. Lakaw na. Ha? Wa ko na. Di na ka mapuslan. Lakaw na. Lakaw na dito. Wala ha? Ako, wa ko na kinahanglan mo. Di na ka mapuslan. Lakaw na. Mulakaw na sa ko. Lakaw na. Basig ma. Kuante ka ron. Kung balik dra. Ay na, Mayra. Ya, time sa good ya. Unsa na? Bulak? Oh, bulak ni siya katong gi-order si mong asawa ba katong nilakaw bitaw mao ni gi-order niya. Kisa man ako di akong asawa. Ano Ano mo na? sa order ani? Asa na? Naam ko ba akong asawa katong nilakaw? Oh. Lakaw gupna kay dili Dili. man ako ah. Kanina ko paabot. Dili na ako ba? Lahi na akong asawa ron. Ang asawa man ka nang na-order na. Oh, kimong asawa. Dili na ko tong asawa. Lakaw gupna na dito. Lakaw na. Sa mga katang mag-shoutout na rin sa nagpa-shoutout. Shoutout kang Ate Elizabeth Gumakay o kang Mike Justin Gumakay. Gikan kang No Name. So shoutout sa inyo ate. Salamat sa pagtanaw. Og shoutout kang Ranpens Channel, kay Romel Largo, kay Epe, Sampunga, kay Tarusan Biner. Shoutout from Surigao del Sur. And shoutout kang Karina Cano, shout out sad kang Anastasia Bahinting from Tubod, Bansalan, Davao del Sur. Og shout out kay babaeng Juger Kusog Musayaw, kay Kalabangaw Baing, shout out. Paki-support sa ilang YouTube channel. Then shout out pod kay Napia Bachelor. Shout out kang GBG, shout out kay Joban Tora og sa mga Traya family sa ano nang shout out ninyo diha. Kana lang mga katang no, so alam mo kalimot comment sa itong latest video para ma-shoutout mo og ay kalimot mag-follow sa itong Facebook page o pag-subscribe sa YouTube channel o kana lang daghang salamat.